Magunsa ta dito lang. Gunsa ta dito. Tinda. Tinda. May tinda. Tinda o kapi. Brothers. Mo na mong barista. Gwapo na barista lang. Pati na ako. Boy. Agtumi sa plaza mang display. Tug na mo si lalay nga gwapo. Prunsit si lalay. Ata pa dong lay? Basa. Si Basok. Ato ta sa plaza kay maninda. Tinda. Usay tinda. Auntie. Kapi. Kapi. Kapi ni. Kafe ni Bay. Oh, padung mi sa plaza. Kay mag display sa kapi. Tug na mo si lalay gwapo. Gunsa ta dito? Tinda. Tinda. May tinda. Tinda o kapi. Brothers. Mo na mong barista. Gwapo na barista lay. Pati na ako. Boy. So lalay ra daw gwapo. Guwapo. Oh, gwapo. So babay na kay adto na misan Naga Plaza mag-display sa stall. Atubangan sa atbang sa ikat entrance. Leno. Babay. Padung nami plaza mi lalay. Layo. Bye bye. Bye bye lay. Bye. Gwapo ka lay. Ha? Magwapo ka. Abot nami sa plaza. Di kami mag-display sa bakante mga guys. Tabang si lalay. Kay tabang siya og display. So okay na mga guys, nahuman na ni display. So mao ni ang menu. So dagang kapilyan mga guys. Tag 39 ra. So okay na mga guys. Ready na itong mga barista. So di pa may makabaligya, mag-picture mo na sa itong barista. Okay na. Muna itong first customer mga guys. Medyo init-init pa ang panahon mga guys. Alas 5 na. Pero ang mga tao na hinahinay nagpadung diri sa Plaza Food Park mga guys. So niya tao dani mga alas 6 or mga alas 7 pataas. So murag magtapok ng mga tao diri mga guys. Diri sa food park Naga. So usa pa man yung mga gihuwat hangga't wala pa nakasuro diri sa Naga. Mag-usa ta ug mag-enjoy ta uban sa atong pamilya mintras kaya pa sa bulsa para happy atong pamilya. So bye bye mga guys. Thank you.